Vice President ug Department of Education Secretary Sara Duterte ania sa Cebu City aron motambong sa lain-laing tigub. Usa na niini ang National Literacy Conference sa DepEd. Ang detalye sa report ni Femri Dumabo. Matod sa Vice Presidente ug DepEd Secretary Sara Duterte, aduna nay gihimo ang departamento aron masulbad ang problema sa illiteracy sa nasud. Lakip niini ang gipakusgan ug gipalambo nga K-10 Matatag Curriculum ug ang pagpahigayon sa alternative learning system. Dugang niya nga gipaubos usab sa trainings ug workshops ang mga magtutudlo nunod sa bag-ong pamaagi sa pagtudlo. Gibida usab niya ang pagtabang sa DepEd sa mga estudyante ug magtutudlo sa lagyo nga mga barangay, pinaagi sa mga bag-ong school buildings nga gipatukod. Gitinguha sa DepEd ang pag-integrate sa digital learning sa educational system sa nasud. Apil na dinhi ang responsableng paggamit sa artificial intelligence. We must continue to foster partnerships and collaborations. The Department of Education cannot achieve its goals alone. We need the support of NGOs, private sector organizations, and other stakeholders to create a comprehensive and sustainable approach to functional literacy. 500 ka mga partisipante gikan sa mga state universities ug colleges ug sa mga nagkanyang ahensya sa gobyerno ang nisalmot sa tulo ka adlaw nga conference. Start small and coach well. So, we learned that our literacy volunteers thrive when capacity training is supported by consistent coaching. With this literacy, that the culture will be sustained and it will really make a difference in the lives of everyone, not just the learners inside the classroom, but across group age or age group and status in society. Oba ni Rod Prado, Femri Dumabok. Balitang, Bisdak.